Ada. Bulig pisan. Isa'y bulig pisan si Tubi Tutub. Nga naman ito nung sige matagagawin na ng lapok. Ha? Tubi. Pabunal ka to. Busy kayo na siya. Busy kayo hakot. Kauwan nun na pod. Kauwan nun. Manghipos na pod mi sa among gihumad nga humay. Kay murag kauwan nun na pod. Pero sakto naman pod kay hapon naman. So amon ang hipuson ng among hinumad. Ug di na day ko mag-alsa-alsa nga ako ra kay na day mutabang nako. Na jud mutabang nako alsa intawn, di na jud ako masulog alsa. Di na jud ako masulog guyod ang sako nga humay. Kay na anay mutabang nako og alsa. Diloy makatinag ko anday sa siguro ha? Ha? Diloy ko ini. Ang bilin. Ay, ag mo bantay bata ko. Ay, yang mama nani, wa pa na uli. Aw, sige bilin ay. Ang nagkuan og siloy. Siloy bilin nagtik. Done. Thank you for watching. Bye.